Road opening nga gihimo sa usa ka private contractor sa barangay Pardo nining Dakbayan, Sugbo. Gipahunong na sa City Environment and Natural Resources. Mato ni Pardo Barangay Captain Arcadio Araw-Araw nga way permiso ang operasyon sa nasong proyekto. Gani, bisan korte sinalang, wa makiglambigit sa barangay ang kontraktor. Nagkanayon si Araw-Araw nga nakahatag og kahasol sa mga mulupyo ang operasyon tungod sa abog ug kasaba sa mga ekipo ilabi na panahon sa kagabiyon. Una na ipadayag sa kontraktor nga na sila'y gihuptan nga resolusyon sa City Council samtang ipadayag usab sa barangay nga dunay laing mga claimants sa luna. Alang sa barangay, dili iyanong road opening ang gihimo kon dili kuwari ang nahitabo. Ako lang na proper documents kung naipakita, so what ay mahimo. Why mahimong barangay at least to proceed sa iyang trabaho. Sa mga latest karon lan ni surface na ang mga claimants na sila mga documents gida na tax declaration, ay mga lot numbers, na family tree no nga sila kuan gyud mga heirs sa mga katong tag-iya siyuta.